kapistahan ni San Lucas. Nindot nga maong kapistahan, diin kita gayud direkta nga nagpasalamat sa Dios sa iyang gasa ni San Lucas. Ginaingon nga si San Lucas, taga Antioquia siya. Busa, dili siya Hudiyo. Usa siya kahintil, ug sa mga nagasulat sa Ebanghelyo, siya lamang ang hintil. Dako kini ug kalambigitan mga igsuon, labi na sa ilang panahon, nga diin gitan-aw ang mga hintil, nga second class citizen, hilabi na diha sa pagtuo. Kung inyong mahinumduman, mao kana ang panghingusgan gayud ni San Lucas nga diha sa simbahan, diha sa Kristohanong katilingban, magkahiusa kita diha sa pagtuo, ug ang pagtuo lamang gayon ang nagahatag natog dignidad nga mga anak sa Dios, kay kita mga binunyagan man sa ngalan ni Jesucristo. Ug mao kana nga masabtan nato nga si San Lucas kanunay gayud kini siyang uban kang San Pablo. Gani sa unang pagbasa nakita nato nga siya ra gyud nagpabilin kang San Pablo ug ni uban kang San Pablo ngadto sa pagdala kaniya isip binilanggo ngadto sa Roma. O kini makita nato nga si San Pablo nagdescribe kaniya nga physician siya, usa ka mananambal. So asa man siya nag-eskwela sa DMSF, ang pagkamananambal sa una mga igsuon importante sa mga pamilya o sa matag adunahan nga pamilya nga daghay mga sulugoon, i-train gayud nila ang usa sa ilang mga sulugoon nga mahimong mananambal aron dili na maglisod ang pamilya panahon sa sakit. Og si San Lucas na train niini. Busa kining iyang training sa pagkamananambal iyang gidala, o gani nahimo siyang mananambal kang San Pablo. Busa makita nato nga sa iyang pagsulat sa Ebanghelyo, masabtan nato nga ngano nga diha kanunay gi-emphasize gayud ni San Lucas ang kaluoy, ang gugma ni Kristo, o diha sa maong gugma ni Kristo, mao kini iyang gipakadak-an diha sa iyang pagsulat sa Ebanghelyo, nga gani gidescribe siya nga siya usa ka manunulat ni Kristo nga Kristo nga usa ka gentle Christ. Mga kaigsunan, ang atong Ebanghelyo naghatag kanato sa general mission nga diin si Kristo nagpili sa 72. Ug by the way, kini makita lamang diha sa Ebanghelyo ni San Lucas nga diin ang iyang pagpadala kanila gihatagan og dakong pagtagad gayud ang katong the spirit of mission. Ug unsa man ang spirit of mission? Ang spirit of mission makita nato diha sa sense of detachment. Nga di ay kung kita mobuhat sa misyon ni Kristo, naagyud ka na diha sa itong kinabuhi ang pagka-detach, excuse me, ang pagkahimulag gikan sa una kalibutanon nga mga butang nga atong gisaligan diha sa atong pagbuhat sa mga buluhaton ining mga butanga. Ikaduha, ang pagka-detach sa atong kaugalingong interes, kay mahimo lamang kitang madasigon kanunay sa paghimo og butang o paghimo sa usa ka butang kung naa kitay personal interest ni ana. O giklaro diha sa atong Ebanghelyo nga walay personal interest kini. Ug unsa lamang ang interest lamang sa Ginoo ang importante. Ug ikatulo, detachment gani sa mga pamaagi sa paghimo sa misyon. Nga kay kini misyon ni Kristo, ug kita mga instrumento lamang bisan sa maong pamaagi iya gayud kana ni Kristo aron sa katapusan
Ang output, ang bunga sa atong mga misyon, dili gihapon nato ang kunon, kundili gihapon makita nato nga iya kini sa Ginoo. Generally, mga igsuon, kita gitawag nga mga missionaries. Dili lang ang mga madre, ang mga pare, ang mga laiko nga gipadala sa laing nasod. Kita mga misyonero sa atong panahon o sa atong katilingban o sa atong lugar. Diha sa imong pagkainahan, diha sa akong pagkapari dinhi, diha sa atong sa pagkamadre, diha sa eskwelahan, o asa man kita. Kita kanunay nagabitbit kang Kristo, nagasangyaw kang Kristo, nagabuhat ug maayo sa ngalan ni Kristo. Ug diha kita nahimong misyonero. Apan kining mga butanga ato mang ginabuhat. Pero nindot nga atong pamalandungan karon diha sa kapistahan ni San Lucas, naa ba tong espiritu nga gusto ni San Lucas nga mapahinumdom diha kanato nga gitudlo ni Kristo nga ang atong pagbuhat sa ingon dili para sa atong kaugalingon kundili para sa Ginoo. Mao na nga nindot nga karon sa atong kinabuhi, unsa may atong buhaton, unsa may atong mga himuon, di nato kalimtan kanunay mga igsuon ang kanang panultion for the greater glory of God. Kay kana gayon ang lintunganay sa atong misyon. Alang sa Dios, para sa Dios, iya sa Dios. Amen.